Hello everyone! Hibaw ba mo nga ang pag-add og integers is mura ra kag nagtan-aw og NBA? Yes, ingon ana ra jud kasayo ng pag-add og integers. Pero instead na mag-compare ka sa score sa duha ka basketball teams in integers, ang ato gi-compare is ang score sa negative ug sa positive numbers. So unsaon man nato ang pag-add dihay og integers? Simple ra kaayo. Ato ra tan-awon kung kinsay mas daghan, ang negative ba or ang positive. And then, kung kinsa to'y mas labaw, mao to siya'y mudaog. Pananglitan. 7 plus negative 5. Meaning, ang positive na ay 7 nga score, ang negative na ay 5. So, obviously, mas daghan ang positive. Na ang pangutana, pila may iyang labaw? The answer is 2. Positive 2. That means, ang answer is also 2. Now, in second example, 3 plus negative 8. Okay? So, in this case, mas daghan na sad ang score sa negative kaysa sa positive. Now, pila may labaw sa negative? It's negative 5. Therefore, negative 5 ang answer. Negative 10 plus 12. Kinsa may mas daghan? Ang positive or negative? So, obviously, mas daghan ang positive. Mas daghan siya og 2. So, siya ang nidaog. Ingon ana ra jud ka simple ang pag-add og integers. Mura ra kag nagtan-aw og mga scores. Kung kinsay mas daghan, maoy mo daog. And then kung pila iya labaw, mao to siya answer. Negative 5 plus 2. So ang negative 5 mas daghan kaysa sa positive 2. Pila may labaw sa negative? It's negative 3. So negative 3 ang answer. Sayon ra, di ba? Now, what if pareha sila? Walay mo labaw. Pananglitan, negative 8 plus 8. Parehas ra ang kadaghanon sa negative 8 ug sa positive 8. Simple sad kayo ang answer. The answer is 0. That means, pata sila, walay nilabaw. Dili mas daghan ang positive, dili po mas daghan ang negative. 5 plus negative 5, parehas ra gihapon sila. So the answer is 0. Now, what if ang usa is negative and then the other is 0? Or, ang usa positive and then ang usa is 0? So, simple na gihapon. The same ra na concept. Negative 9 plus 0, that means, daog gihapon ang negative. That's negative 9. And then 0 plus 4, so daog gihapon ang positive, na siya 4. 0 plus negative 2 is negative 2. What if parehas silang negative ang atong i-add? Or, parehas silang positive? So, mas sayon, ingon ani. Now, kung parehas silang negative, ang ato ra buhaton is ato lang imaginon nga nagtikadaghan ang negative. That means, ang negative 3, kung dugangan na itong negative 2, mahimo na siyang negative 5. Meaning, magtikadaghan, nadugangan ang score sa negative 3, nadugangan siya negative 2. Or ang positive 7, dugangan na itong positive 3, mahimo na siyang positive 10. And then, ang negative 9, dugangan og negative 1, magtikadaghan ra ang imong negative, mahimo rang negative 10. And then negative 2 plus negative 3 is negative 5. And then 4 plus 2 is obviously 6. Okay. So, i-compare lang nato sila as scores kung lahi-lahi ang atong i-add. Like, ang usa positive, ang usa negative, or ang usa negative, ang usa positive. So, I hope na magamit din ninyo sa inyong addition of integers. Kaya mo work me all the time. Basta, next time, kung makakita mo addition of integers, imagine lang sila as score sa positive o sa negative. Then, iphon lang ninyo kung pila iya labaw. Then, mo ito'y mahimong answer. Thanks for watching.